Ang giya sa Binisaya nga pagrosaryo, Martes, ang misteryo sa kasakit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Hesukristo, yang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan naman usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Akong ihalad kini nga rosaryo sa kasakit alang sa isampit ug paraasa kini nga rosaryo. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tamnanan sa Getsemani. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios,
igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang pagaid ug paghampak sa atong Ginoo sa usa ka haligi. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta na ingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming makasasala
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na kayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong ni Hesus sa purong-purong nga tunokon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ikampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo.
bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan. Bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among nasala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dada ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, ang pagpas-an ni Hesus sa krus paingon sa bukid sa Kalbaryo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan,
ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sidugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Hesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo.
bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maana kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among igkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gayud kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Maghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy ug kinabuhi. Kinatamis, ikaw nga gilauman namo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo, kami mga hininginlang anak ni Eva. Nagapanghupaw kami, na nag-agulo, na nagpanghilak, dinhi niining walog nga luhaan. Dada ang among mag-alampo, ipakita mo kanamo kanang imong mga mata nga maluluyon. Kung tapos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus. Ang mahal nga bunga sa tiyan, ay maaghop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa gisaad ni Jesucristo, among Ginoo. Amen. O Ginoong Dios, itugot kanamo imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pag-uban sa pag-ampo niining santos nga rosaryo sa mga misteryo sa kasakit.